Kining santos na misa atong ihalad alang sa atong igsoon na si Alberto. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo nga naa kaninyo. Mga igsoon, maghinulso kita sa atong mga sala, aron maandan kita sa pagsaulog sa santos na misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamahalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kalayantay ka sa Dios nga makagahom sa tanan at pasiloon sa atong mga sala. Daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Manigugmaon og maluloy-og Amahan, dungga kining among mga pagampo. Liguna ang among pagtuo sa imong anak na nabanhaw gikan sa kamatayon uban sa paglaom nga kining imong sulugoon nga si Alberto. Makaampo usab sa kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni sa Kristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa ngayon sa kabanggit sa Pablo ngadto kay Timoteo. Hinungdan ni Jesucristo nga nabanhaw nga kaliwat ni Dapoy. Sumala sa mayong balita nga akong giwali. Nag-antos ako gigapos gani ug kanina sama sa usang kriminal tungod kay nagwali ako sa mayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Ubos sa gantos ko ang tanan nga pinilit katawhan sa Dios. Aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga naa kang Kristo Jesus. Inubanan sa mayang dayo. Matuod gayud ang ginaingon. Kung mamatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung malungtay kita, maghari usab kita kaniya. Kung dili kita magmatinud-anon, magpabilin siyang matinud-anon. Kay dili man siya makasupak sa iyang kaugalingon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y mamakulang pa ka na ko. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y mamakulang pa ka na ko. Sa lumuha nga sibsibanan, iya ko nga ipapangulay. Sa dapling nga malinawon nga tubig, iya ako nga gidala. Iyang iupay ang akong kalam. Iya ako magitutulan sa matarong nga agyanan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog sa kangititan, wala ko'y kamandukan nga dautan, kaya naa ka man sa akong kiliran. Sa imong ibubuga o sungkod, gihatagan mo ako o kaiso. Ginugyaran mo ako glamisa sa akong atubangan, samtang nagtanawang akong mga kaawan.
kanako sa tanang dalan sa akong kinabuhi. Magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan nga umabot. Manantay ka na mo, ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos na ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Marta mingon kang Jesus, kung dinhi ka pa lamang, Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsoon. Hinoon, nasayod ako nga bisan karon, muhatag ang Dios kanimo bisan unsay imong panayuhon. Si Jesus mingon kaniya, mabanhaw ang imong igsoon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus mingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako, dili gayon mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Mga igsoon, ang maayong balita sa atong kaluwasan. Maayong hapon sa tanan. Karong adlaw, karong niining adlaw Sabado, mao ang ikapitong adlaw sa oktaba sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ngadiin ang tibuok simbahan malipayon nga nagsadya sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ug importante kini kaayo nga diha sa atong kasinatian karon nga atong tagaan o kining atong itapan ang pagkabanhaw sa atong Ginoo ug niining masubo nga kasinatian ni Alberto o ni Meligi sa ilang kinabuhi o sa ilang mga hinigugma sa ilang pamilya. Sigurado ko nga excited ang pamilya sa umabot nga kami niyoon niining duha. Apan tungod sa panghitabo, ang kaingon ng uban nga napakyas o wala madayon. Gani ako niya itong pagkahitabo niini ng akong kauban na pari, nagsense ako o kining picture nilang duha. Kaya dito man ni sila unta magpakasal sa parokya sa San Isidro sa Lumundao. So nagpa-picture ni sila niya na dito hashtag. So dinhini mo paso, hindi kayo pasuhan sa ilahang kataliabot na kami niyo on. Kunya, huwag na akong ipadayon. So dito lang. So namutan ako sa kaubang pati. Kung saan ni Brad? Ano, biharapan ng unta kaslon sa imumang parokya niya mo to kung saan din ni Tabo kaya wala naman ako basa atong mga comments sa ubos ay bago kong matanihan to kung mo dito ni Tabo. So usaka makaingon ang walay pagtuo nga usaka mangilad usaka masubo nga panghitabo usaka mapait nga kasinatian alang sa magtiayon meaning misangkot kanila
alang sa walay pagtuo sa Ginoo, ang maong kasinatian, ang maong disgrasya, posible nga ang usaka walay pagtuo sa Dios mahimong makayaga-yaga sa Ginoo. Kung daghan ako mga nasinati nini nga susama nini nga higayon o kaming sitwasyon, ang kapain, ang kasakit na makapangutana nga nganong gihimo mo ni Ginoo, Pader? Nganong mitugot mang Ginoo nini? Of course, ang iyahang pangutana bunga ato sa iyahang kangit-ngit, sa iyahang panghuna-huna, sa iyahang gibatid, sa iyahang pagbati ko. Kung ana ang tao niya na sa maong pagbati, no reason is possible. What is possible is sympathy. What is possible is love and understanding. Kanya ng taknaan, anaa siya sa kasubok, anaa siya sa kining pagbangutan. So, kining maong kasinatian ni Mary Jean ni Alberto, pupuban sa ilahang pamilya, ato na gitapad diha sa kining gisaulog sa simbahan karon ang pagkabanhaw sa Ginoo. Kay ang pagkabanhaw sa Ginoo alang sa mga adunay pagtuo, o sure ko na adunay pagtuo si Melody o si Alberto tungod kay sila mudawat sa sakramento sa kaminyoon. Big deal. Big deal kanila ang magpakasal tubangan sa Dios, tubangan sa simbahan. Dugay nilang ipangandaman. Daghan ang mga umsakwan pa, ang mga tiguang mo yun, daghan mga sinyales, no? Itong nawani pa itong ilahang kwartang higiandam, pero nauli na gihapon, bisan na itibham. Pero, may yun, nakapatoy sinyales ba ito? Ang buti, mangkog, ipog ko, kabalo mo ba sa ginana? Pero po, eh, pagulang yun ito. Patay ka pa sa hinlan. Hindi ka makaingon na tadhana ko siya. Naalag yung mga inanang na mga butang o sakay, lisod ipasabot, lisod i-explain. Ilabi pa kung nakakita sa sitwasyon. Muna nga kining kasinatian karon ni Mel G, ni Alberto sa pamilya, itapan na ito sa pagkabanaw ni Jesus. Kay tinuod sakit, no? Karon sakit, no? Sakit gayon kini, ilabi pa sa hintungdan. Pero sa akong pagpamalandong, base sa akong kasin, mga kasinatian po, ang kinabuhi manggod, sa kanang naay unsa man ang mga kuan, unsa man ang mga nahitabo, yun ay usa ka kining pamalandong sa usa ka maayong tao nga, in experience, there is no bad and good experience. There is only learning. There is only wisdom. There's only lesson nga diin makatabang sa nahitabuan. So kining maong kasinatian karon sa atong mga igsoon, duyogan nato sila una sa ilahang kasakit. Nalipay ko nga dito pa lang dali na kayo kay hindi ko first time ang hindi kay nakamisa na po ko patay dito sa unahan. Ikaduha ni karon. So dili lisod pangitaon na sa ang kini, no? Kay daghan kay tao nang katangdakan ang mga tao nga diduyog. So una is importante ang pakigduyog, sympathy nato sa pamilya. Kay mo kini ang ilang ikinhanglan karon. Pero uban sa inyo ang simpatiya, usahay dili nang ginahanglan ang pulong, ang inyong ang presensya igo na. Apan mas nindot gayud nga diha sa inyo ang simpatiya, anaa ang pagampo. Dili kanang ang kung naa mo ibungat manggaling nga pulong, ayo tong pulong sa kapait.
kami sa balasa ini mo o sa panamali na dili na gikinhanglan karon, dili na makatabang. So kung wala kay istorya nga maayo nga makapanasi sa espiritu o kalam, ayaw na lang istorya. Kundi ang imuhang simpatiya, imuhang presensya, igo na. Kay ang gikinhanglan karon uban sa simpatiya mao ang pag-ampo. Kay diha ambot sa pag-ampo mao kini ang magdugtong kanato, mag-explain kanato, magpasabot kanato, magpatinaw sa tanan. Kay ang pag-ampo mangod lingguwahe sa tao nga nagatuo. A person who believes in God. A person who has hope. Diha lang sa pag-ampo, masabdan ang tanan, makonek ang tanan, makamove on ang tanan. Tungod kay ang pag-ampo, mao kini ang nagdugtong sa tao nga gisakit, gitamparos sa maong kasinatian, tanik sa Dios. So kung nay mga tanan kaninyo nga, kabubuton ba kini sa Ginoo, Padre? Dili. Dili mutugot ang Ginoo sa mga kadautan sa ikasakit sa iyang anak. Dili mutugot ang Ginoo nga masakitan ang iyang anak. Simugaling nang pagkamatay siya para malipay ang iyang anak. Pero naitabo man. So isip maayong amahan ang Ginoo. Muagak, mudawat, mupangga, muwelcome kang Alberto sa kingharian sa langit. So walay connection, walay labot ang Ginoo sa mga kanang tabo nato nga di maayo. Kay una sa tanan dili musugot ang Ginoo nga masakit ta, magbangutan kita. Dili musugot ang Ginoo niya. Kay ang Ginoo kinabuhi, ang Ginoo pagkabanhaw, ang Ginoo kalipad, ang Ginoo kahayag, ang Ginoo gugma. Muna nga sa kining mga panghitabo karon, no? Kining mga kasinatian karon. So ang inyong presensya, salamat. Ug mas dakong salamat sa inyong pag-ampo para sa pamilya. Kay sama sa ato ang giingon nga ang pag-ampo mao ang maghanay sa tanan. Mao ang muanim sa tanan. Mao ang muhinom sa tanan. Mao ang mupasabot sa tanan. Di makita kasabot karon, ilabi pa ang hintong dan di pakasabot daghang pangutana. But the wisdom of time will heal the pain. Mutabang ang panahon diha sa grasya sa Ginoo. Sa pag-agak kang Melody sa ilang anak, sa ilang pamilya, o sa mga tanan nga naay dakong koneksyon sa ilahang kinabuhi. Kasama sa itong giingon, ang Ginoo, dako o gisugal ang Ginoo kanato, dako siya gisugal. Kunya dili buot ang Ginoo nga iyang gisugal, mawala, maway pulos. Kaya ang tumong sa Dios, sa iyang pagnaog, gikan sa langit, pagani sa yuta, pakikiusa kanato, nga kita iyahang dadun sa iyang amahan. Sa puloy-anan sa kalipay, sa puloy-anan sa kining anaa ang kalinaw, anaa ang bugma. Muna sa atong pagpadayon ining Santos na Misa mga igsoon, atong ipadayon ang atoang mga pag-ampo, ang atoang presensya, ilabi pa sa pamilya, no? Ilabi pa sa pamilya ni Alberto o ni Melzi o kaninyong tanan nga diha sa napanhaw Jesus kitang tanan mahiusa diha sa atuang gugma, gugma nga nagtugtong kanatok sa usap-usap. So kining pag-una ni Alberto temporary lang ni ganahan man tang mga grand reunion, di ba? Sa mga kalisod tab, sa ito atas layo, at ito grand reunion.
So imagine na nimo ninyo nato sa umabot, there will be a grand reunion. Pero dili tong grand reunion nga kanang magpahambugay. Dili tong grand reunion nga naay mama padapli di matagad. Kaya ang grand reunion gagandam kanako sa Ginoo, usa ka panaghiusa. Dili sa tawhanong pagbati, kundi panaghiusa diha sa kalipay, diha sa gugma. So muna, Mila G, uban sa pamilya ni Alberto, sama sa kiningon sa naipanultihon sa Espanyol, diha man sa inyo ang kasakit, diha man sa ato ang pagbangutan karon, no? Sama sa panultihon sa mga katigulangan diha sa Espanyol, no? Hasta mañana, hasta la vista. This is not farewell, this is not goodbye, but see you soon in God's time. Palihog panindog. Mga igsoon sa Jesucristo, gibanhaw gikan sa mga minatay ug milingkod sa tuon sa amahan, diin siya nangamuyo alang sa iyang simbahan. Malaumon nga ang Dios maminaw sa mga tingog ni atong mga misalig sa atong Ginoong Jesucristo. Atong hiusawon ang mga pag-ampo ban kaniya diha sa atong pag-ingon, patalinghugi ang among pag-ampo. Patalinghugi ang among pag-ampo. Duha sa bunya ni Alberto midawat sa kahayag ni Kristo. Tibulaga ang kanit-init karon, ug agaka sa lantas sa mga tubig sa kamatayon. Ginoo sa imong kaluoy. Ang atong igsuon nga si Alberto gimatuto pinaagi sa talan kanan sa atong manluluwas. Dawata siya ngadto sa langhaan sa langitong bangkete. Ginoo sa imong kaluoy. Ang tanang misalig sa Ginoo na ikatulog na karon, diha kaniya, ihatag ang kalunaw, paulay o kalinaw sa tanan. Kansang pagtuwi ikaw lamang isayo, Ginoo sa imong kaluoy. Ang pamilya, mga hiligugma o mga higala ni Alberto, nangita o kahupayan o talipay, kupaya ang ilang taguon, o iiway sila batok sa kanitin, o pagdoduha, na may abot tungod sa ilang kasubo, Ginoo sa imong kaluoy. Sa lakong pagtuog paglaom, nagkatigong kami dinhi sa pag-ampo alang sa tuigsoon nga si Alberto. Liguna kami aron mangkuyo kami malamon, malaumon sa pagbalik sa imong anak, Ginoo sa imong kaluoy. Ginoong Diyos, tumuran sa kalinaw kaubayan sa mga galap, dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan, kankan sa kinabuhi, itubos pinagi sa dugo sa kordero. Pasailua ang mga sala sa tanang na ikatulog diha kang Kristo, kung tagali silang luna diha sa imong inharingan. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Thank you.
Mga Excel, pagkampo ka mo rin ang ako ng inyong sakripisyo, dawatong ta sa Diyos sa mahan, makaragahog sa kanan. Makaragahog mo maluluyon ka Diyos, pinaagi nining mga sakripisyo diya sa dugo ni Kristo, kalinisan unta sa mga sala, ang imong alagad nga si Alberto, nga imong ihugasan sa tubig sa bunya. Sa walay hunong mulinis ang takaniya ang imong pasaylo o kanuhon. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos na mahal Dios na tunhay makayagahong sa tanan. Angay matarong gayon na magpasalamat kami kanimo o sa tanan. Dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Diha kaniya ang kalauman sa kulahan nga pagkabanhaw misindak alang kanamo aron nga ang saad sa umaabot nga kinabuhin dayon maghupay ta kanila nga gisakit sa kamatayon nga dili kalikayan. Kaya alang sa mga nagtuo kanimo Ginoo ang kinabuhi mo sa papandili mo waktan ug kini katun-a sa puloy-anan nga kinabuhi ang puloy-anan ng tunhay giandam didto sa mga langit. Ubusa ba sa mga anghel o mga santo sa langit na misangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way punong na pag-awit. Ipadala ang mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo galawas sa dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og hinun. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao nga atong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, pasalamat kanimo pag-usap, mihatag niningat to sa iyang mga tinunan o tingon. Dawata kiniyong Panginoon kamunga tanan gikan niini, e kinimo ang kalis sa akong dugo, sa bago o tunghay nga kasabutan. Ang dugong iulalang kaninyo kalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buwata kini aron paghandong kanako. Ang misteryo sa pagtubo. Kristo, naghahalad kami kanimo amahan, nilingpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kayo mo kami giisip nga ngayon nga matubang o mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahipusa diha sa Espiritu Santo. Pinom na may ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahimpit kami diha sa gugma, o ba ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak si Alberto nga imong gitawag na kanimo gikan ining kinabuhi ha. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo mabanaw ta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Daras lang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong nawong kaluoy kaming tanan.
Himo kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, bani Maria nga maulay sa Dios ni San Jose, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubot o latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw matay ko, amo ikaw nga himayahon, pinagi ni sa Kristo imong anak. Pinagi kaniya, ban kaniya, o diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahong nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangtulan. Karumagapong kasamahan na itong gamito ng mga pulong, itudlokan na ito sa atong manunubos. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo among manunubos.